Karon adlaw sa Lunes sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Si Pablo ug si Bernabe nasaypan sa mga taga-Listra nga mga Diyos sa mga Griego, si Zeus ug si Hermes, nga nagpakahimong tawo. Gikan sa moderno ug sa kalibutan sa siyensya, makaingon kita nga kining mga tawhana kulang sa kahibalo ug matuo-tuohon. Apan mahimong mahulog kita sa samang kinaiya kung isipon nato ang mga butang ning kalibutana ingon nga Dios ug bubuan ta sila sa mga debosyon nga ila lamang sa bugtong ug matuod nga Dios. Tan-awa kuno, sulayi pagbalik lantaw ang imong inadlaw-adlaw nga mga gimbuhaton. Alang sa unsa man kamo nagasto sa inyong panahon ug salapi. Ang inyong paggasto sa inyong panahon ug salapi nagpakita ba sa inyong paghatag og matuod nga bili ug sa inyong gugma sa Dios? Kun dili gani ang tubag, unsa man ang mga kausaban nga imong mabuhat aron hugot nga mahiuyon ang imong pagkinabuhi sa imong mga mithi. Bisan ang ginagmayng kausaban makahimog dakong kalahian sulod sa hataas nga panahon. Makapuasa kita sa ginagmayng mga kalipay ug makahatag sa kwarta ngadto kanila nga nanginahanglan. Mugahin na lang kitag hamubong panahon sa social media ug sa ubang mga pag-usik-usik sa panahon ug mugahin sa natigom nga oras diha sa pag-ampo. Pinaagi sa pagsunod sa mga kasuguan sa Dios ug sa pagtuman sa iyang mga pulong, kita makatutok sa atong mga mata ngadto sa matuod nga Dios nga nahigugma ug miluwas kanato. Pamalandong. Alang sa unsa man nako gigasto ang akong panahon ug bahandi. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga dili Hudiyo ug ang mga Hudiyo ingon man ang ilang mga pangulo nagkauyon pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila ngadto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia, ug sa kasikbit nga kayutaan. Didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatawo, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya ug namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya ug sa ingon niini mahimong ayuhon, busa gitutukan siya ni Pablo ug sa makusog nga tingog giingnan. Tindog. Milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tawo sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tawo, ug ilang gianggaag si Bernabe ug Hermes si Pablo kay siya man ang tigpamaba. Ang pari ni Sus kansang templo didto sa gawas sa lungsod, nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tawo buot muhalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga biste ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kami mga tawo lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang
ug modangup kamo sa Dios nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaan niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon, ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tawo sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Dili kanamo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili kanamo o Ginoo, dili kanamo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran. Nganong moingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Dili kanamo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto, iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos, plata ug bulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tawo. Dili kanamo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalanginan unta kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit maoy langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak sa mga tawo. Dili kanamo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan? Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa ako ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.